Hello mga ka-LC, ang atong episode karon is sardines salad. Yes, sardinas, why not? Okay, before ta mag-start, katong naglisod og subscribe sa akong channel, especially katong naka-mobile. Yes, natay tulo ka dot dira sa ibabaw, i-click lang na and then open in YouTube. Okay, enabled na din ang subscribe. Pwede na ninyo ma-click. And then click the bell. Dayon all bell aron ma-notify mo sa mga videos, then click like, then pwede po di-share. Okay, atong sugdan. Mao ni akong ingredients: yellow bell pepper, kamatis, hard-boiled egg, ahos, sibuyas ug lettuce. Okay, atong slice pati kamatis into chunks. Then ang panakot means then ato dayong gisahon. Okay. Okay ra nga dili kay golden brown ang atong panakot kay baga-baga man ni atong kamatis o sibuyas no aron dili siya ma-overcook. Okay, why yellow nga bell pepper? Wala lang no, among silingan naa siya baligyaan niya. Na-curious ko unsay lami. So, kung gisulayan tag 7 ra pod. Then after 3 to 5 minutes, sagol ang star for the day. Tereng! Unipack. Yes, pack na pack. Thank you kayo LGU Upol sa inyong second round sa rasyon. Naana pod mi pack na pack nga Unipack. Okay, ato lang din tilawan no. Kung okay na ba ang timpla? Okay na, fights na. Alright. So, ang atong slice og nahugasan ng lettuce, hard-boiled egg na to. Okay. And then, ang atong gigisa nga sardinas. And nabantayan ninyo, no, giyabo na ko ang sauce niya before na ko gigisa kay naaman to siya sugar good. So, dili na siya LC kung i-apil na to ang sauce. As you can see, no, gwapa kaya tong hard-boiled. 5 minutes ra ni siya gipabukalan, then gisok dayon sa tubig nga nay ice para creamy kaayo ang atong itlog. So, atong tilawan. Oh my God. Nami kayo. OMG. As in, highly recommended. Super lami kaayo bay. Ito lami ah. Salamat kayo sa pagtanaw. Thank you for watching and don't forget to please like and share and subscribe. Thank you!